75 anyos nga lola nga biktima sa pagpanguot mao'y nangunay sa pagukod sa usa sa mga suspitsado sa lungsod sa Minglanilla. Pagukod niini nahuli kam. Ani ang report ni Femari Dumabo. Naalarma ang mga sakop sa Minglanilla Traffic Commission human nakita silang monitoring sa mga CCTV sa Metcom Command Center nga dunay kumusyon diha sa National Highway sa Barangay Kalahuan. Unang makita ang paghunong sa pula nga PJ nga padung sa Bagatan. Ninaog kining lalaki, nitabok ug padung unta mo sa kayuglaing jeep paingon sa Cebu City. Ang nakapaalarma kanila mao kining babae nga nagdagan nga nag-apas sa PJ. Di ay ang 75 anyos nga babae, biktima sa pagpanguutsod sa PJ. Nawa to nag-call out na may sa mga kauban sa Midcom Patrol and sa police. So kamo na nanawag sa pulis, sir? Yes ma'am, nagpakuha may back-up kay sa gisgot sa katong biktima, tuluman ni sa kabuo. Then sa akong pagsubay karon nami karon na nasuspitsahan sa sud sa multi-club nga na-adjudicate kuyog ang katong suspect nga nadakpan. Sa kuha nga video sa usa sa mga sakop sa Midcom, makita ang kalagot sa biktima ngadto sa usa sa mga suspitsado. Mukabat sa 22,000 pesos nga kwarta ug cellphone niini ang gikuot. Ang nakapait kay gingong atua sa duha ka mga kaubang mangunguot nga nakaiskapo ang iyang mga butang. Ang kwarta nako isa kong bag. Ingon siya, "Ma'am, magbuhok kong hugaw kay ma'am." Ang hugaw mo nga bagong kong naligo. Ang iyan ang kauban sa kultupan, sige nag-ablis ng pitaka. Pagkuhan ako sa kong pitaka, iilang akong bag sa iyang kauban siya. Wala na ako, ang kauban na dagan. Igugo na ko siya sa kay jeep. Kana pa na. Ninaog ko siya kay Mekya. Ako na yung gubunlok. Jeep ko pala ako. Ang Midcom aduna pay laing CCTV footage sa ingong mga kauban sa dadakpan o gigamit kini karon sa kapulisan silang hot pursuit operation ug pag-ila sa mga suspek. Oba ni Jun Sulon, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.